رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tumaysuon ng mga Muslim, ug maayong dapit sa kagabion sa akong mga pinalangga tinahod ng mga higala nga mga dili pa mga Muslim, hilabi na sa atong minahal nga mga igsuon nga dili mga Muslim, mga Kristiyano, nag-angkon nga sila mga sumusunod ni Kristo kunuhay. Maayong gabi kanatong tanan. Minahal nga igsuon, dili ikalimod o dili lingid sa inyong kaibalo nga ang atong paisgutan niining maong kagabion mo kining unsa ang Muslim. Kinahanglan hatagan nato ni og dako nga pagtagad mga higala tungod kay daghan kaayong misconceptions regarding aning pulungan nga Muslim. Bali atong week 1 naghisgot kita about sa kinsa ang Allah, week 2 naghisgot kita unsa ang Islam, week 3 maghisgot kita karon kung unsa ang Muslim. Bali kaning paghisgutan nato karon nga unsa ang Muslim related kani sa last nato nga gihisgutan ang unsa ang Islam. So mangayo day ko usab og pasaylo kung ganina na atay technical problem, ingon ana gyud na dili nato matagna ang umaabot kay kauban kana sa al-ghaib nga ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakaibalo. So bisag unsaon nato plano, kung ang Allah nagplano pod, minahal nga igsuon ang iyahag yung plano mao'y masunod. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Sila nagplano ug ang Allah nagplano, apan ang Allah mao'y labing maayo mo plano sa tanan nga nagplano. Minahal nga igsuon, atong gihisgutan ang ayatan, ang aya nga gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Hatagan natong kahulugan mga minahal nga igsuon kinigisulti sa labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala nining suratul Rum ayat 30. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala: fa'akim wajhaka lid-dini hanifa. Busa iatubang ang imong nawong wajha, ang imong nawong o ang imong kaugalingon ngadto sa tulid nga pamaagi sa pagkinabuhi sa din nga hanifa. Unsa ning hanifa? Strikto nga pagkausa lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa tauhid. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, pagsunod sa fitra, sa kinaiyanhon nga pagkalalang sa Allah, nga diin iyang gilalang ang katawhan sa niana nga paagi. Fitra, nature niya. Ingon ang Allah, la tabdila li khalqillah. Walay angay nga pagausbon, walay angay nga pagautruhon sa mga linalang sa Allah. Nagsulti pang Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika ad-dinul qayyimu walakina aktharan nasi la ya'lamun. Mao ka na ang husto nga din, mao ka ng husto nga pamaagi sa pagkinabuhi, walakina aktharan nasi la ya'lamun. Apan ang kadaghanan sa mga katawhan wala nasayod niini. Nganong ato man ning giuna mga minahal nga igsuon? Tungod kay ang atong hisgutan parte sa pagka-Muslim, kinahanglan nga mahuybaluan sa matag usa kanato nga ang pagka-Muslim mga minahal nga igsuon na bahin kana sa duha ka kategorya. Una,
Muslim by nature, sa kinaiyan hun niya nga pagka-Muslim. Ikaduha, by choice. By nature and by choice. Mo ni duha nga gigikanan sa pagka-Muslim. Karon, atong klarohon ni ingon man kabrad nga related ang atong topiko karon nga unsa ang Muslim sa dati natong gihisgutan nga unsa ang Islam.